The God of the Ten Commandments is not co-equal with Christ His Son. Pangutana, kinsa ang nagsulti sa napulo kasugo? Tubag, ang Dios mismo. Exodus 20 verse 1, Deuteronomy 5 verse 5. Pangutana, asa ang anak nga si Hesus Kristo paghatag sa balaod? Ang tubag, ang amahan naa sa kilid sa anak paghatag sa balaod. Ellen G. White, Signs of the Times, October 15, 1896. Pangutana, unsa ang uban importante nga mga puntos sa pulo kasugo? Ang tubag, ang nahauna nga sugo nagaingon, dili ka magbaton og laing Dios sa atubangan ko. Exodus 20 verse 3. Naatay usa ka Dios. Ephesians 4 verse 6. 1 Corinthians 8 verse 6. Sapagkat tinuod ang pagdepende sa kaugalingong pagsabot kay idolatry o pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Giklasipikar sa Dios ingon mga tig-simbag mga Diyos-Diyos kadtong nagsalig sa ilang kaugalingong kaalam. Sa ilang kaugalingong paglalang, nagsalig sa kalampusan sa ilang bahandi o gahom, naningkamot sa pagpalig-on sa ilang mga kaugalingon. Pinaagi sa pakig-alyansa sa mga tao nga gitawag sa kalibutan nga bantugan. Review and Herald, March 15, 1906. False conception of God are idolatry. Walay makitang panggawas nga mga templo o ribulto. Mahimo nga walay larawan sa mata nga ibutang sa ibabaw. Bisan pa ni ana, tingali nagbuhat kita og idolatry. Review and Herald, December 3, 1908. False worship is spiritual adultery. Ang tanan nga bakak nga pagsimba mao'y espiritual nga pagpanapaw. Ang ikaduhang sugo nga nagdili sa bakak nga pagsimba. Mao usab ang sugo sa pagsimba sa Dios ug sa iya lamang mag-alagad. Manuscript 126, 1901. Pangutana, ang Dios sa napulo kasugo equal ba sa iyang anak? Ang tubag, dili. Juan 14 verse 28, nag-ingon, ang akong amahan labaw pa kanako. Ang John 5 verse 19, nag-ingon, ang anak walay mahimo sa iyang kaugalingon. Kini nagpasabot nga si Jesus Christ dili equal sa iyang amahan. Lucas 18 verse 19, adunay usa lamang nga maayo ug kana mao ang Dios. Si Jesus nagkigsulti sa isa ka tawo nga nagtawag kaniya nga maayo ug nangutana kaniya, nganong gitawag mo ako nga maayo? Walay bisan kinsa nga maayo gawas sa Dios lamang. Si Kristo wala nagtudlo nga siya Dios o katumbas sa iyang amahan. 1 Corinthians 11 verse 3. Ang ulo ni Kristo mao ang Dios. Busa si Kristo dili katupong sa Dios. Mateo 9 versikulo 8, Buhat 2:22, 10 versikulo 38. Ang Dios mao'y nagbuhat og mga milagro ug mga katingalahan pinaagi kang Kristo. Kung si Kristo Dios, ang Biblia mo ingon lang nga si Kristo mismo nagbuhat sa mga milagro nga wala maghisgot sa Dios. Ang kamatuoran nga ang Dios ang naghatag og gahom sa mga milagro. Nagpakita nga ang Dios labaw pa kay kang Kristo, dili sila co-equal. Sa dihang ang mga tinun-an nagampo sa Dios diha sa Act 4 verse 25, ilang gitawag si Haring David nga alagad sa Dios. Ang unang siglo nga ang mga tinun-an wala motuo nga si Kristo maoy Dios. Apa naghuna-huna kaniya sama kang David, ingon alagad sa Dios o ministro sa Dios. Mateo 20 verse 28, Mark 10 verse 43 to 45. Busa si Kristo dili katupong sa Dios. Si Jesus usa ka heir o manununod o kauban nga manununod uban kanato. Roma 8 verse 17.
Kung si Kristo usa ka persona sa Dios nga kapanguluhan ug kauban nga walay katapusan uban sa Amahan, nan dili siya mahimong manununod tungod kay isip Dios siya hingpit nga tag-iya sa tanan ug walay bisan unsa nga iyang mapanunod. Si Kristo mao ang anak sa Dios, 1 John 5:10. Ug kita ang mga anak sa Dios, 1 John 3 verse 1. Busa si Kristo dili tupong sa Dios, dili kita mahimong managtupong sa Dios. Si Jesus gitintal sa tanan paagi. Sama ka nato, Hebrews 4:14 and 15. Apan ang Biblia tin-aw nga ang Dios dili matintal kay ang Dios dili matintal sa dautan. Santiago 1 versikulo 13. Si Kristo dili mahimong katupong sa Dios kay siya gitintal ug ang Dios nga Amahan dili mahimong matintal. Ang paghimo sa Dios nga usa sa tulo ka managsama nga persona nagkuha gikan kaniya sa iyang posisyon ingon nga bugtong tinuod nga Dios. Juan 17 versikulo 3. Ang magbubuhat sa universo, Genesis 1:1. Ang mamumugna sa plano sa kaluwasan, Efeso 2 versikulo 8. Og usa ka Dios ang Amahan sa tanan butang, 1 Corinthians 8 verse 6. Pangutana: bisan unsa gawas sa kamatuoran sa kasulatan, baka kana. Diin makit-an ang mga bakakon? Tubag, gawas sa syudad. Revelation 22 verse 15. Pangutana, kinsa ang amahan sa bakak? Tubag, si Satanas. John 8 verse 44. Pangutana, unsaon man nato pagsimba ang Dios? Tubag, simbaha siya sa espiritu ug sa kamatuoran. John 4 verse 23 to 24. Ang pagsimba dili mahimong mekanikal o formalistiko. Kinahanglan magikan kini sa kasing-kasing nga nakaangkla sa pulong sa Dios. Si Kristo mianhi niining kalibutan aron sa pagluwas sa katawhan. Siya nagpaubos sa iyang kaugalingon aron magantos uban sa lumba nga pagasakiton sa tanan nilang mga kasakitan. Manuscript 76, 19:3. Sa katapusan, makapaubos ba kita sa atong kaugalingon ug magantos uban kay Kristo? Hinaot unta. Salamat o God bless.